ang video vlogging uso naman kaayo pwes apilan ta kini ka may dadalagi kuno. Mga istoryang magkalagi-lagi akong ipakita dinhi sa Iligan City busa ako ubani sa akong day 1 sa vlogging journey. Sa day 1 nato nga istorya, sa sementeryo kita mo arangkada. Ay lagi kalag-kalag man, dinhi bibo ang kisaw sa katawhan. Negosyo left and right sa agianan, mga makaon ug mainom gihakad pagkadaghan. Apan kay adlaw man lagi sa mga minatay, bulak ug kandila na naglaray. Kandilang niwang, mugbo o hinuon ba dagko, pili lang mo alang sa pagdagkot nga tuyo. Kung ang inyong kwarta medyo gamay ra, digyot nga bulak mapalit tagsa-tagsa. Apan ni atong medyo sapian, nindot nga arrangement ikaw patugahan. Disad maguol kung ikaw magutman. Nagkadayang pagkaon sa palibot mapilian. Nagasong mani, hotdog o itlog. Ug daghanan pang uban sa tubig ug juice kini parisan. Kagutom ug kauhaw way problema dinhi. Apan ang kainit sa adlaw haskang kagrabe. Tungod sa kaalingiig na nag-short sa mananggan ining mga tita, apan wa ko kasabot nga nung nag-jacket ni silang kuya. Yes mga kaigsuunan, ning pagdua ko sa sementeryo, daghan kong natingad-an. Example na lang ang mga kandila. Sa pagdagkot sa mga hingtungdan, diha ko wala-wala. Dunay usa, duha o tuluman. Medyo seryosong pagdagkot ang katuyuan. Apan sad, dunay uban makurat ka. Lahing pagdagkot, nagdilaab ang siga. Lain na noon kog nahunahunaan, basin taon og arson ang namatya ning naa sa lubnganan. Makita sa dinhi sa mga nicho sa sementeryo ang estado sa mga kapamilyang mitunol og adorno. Ang mga medyo adonahan, mga bunggang bulak nga medyo daghan ang ipataban. Apan ni adtong pansyon nga inatura, daw klaro sad kaayo nga maoray makaya. Duna sad ko'y mga nakitaan nga nang hinaot nga ang ilang mga pangamuyo sa may panaw madunggan. Apan ning pipila ayaw ka, gipaagi sa text ang message nila. At least kuno sosyalan, huwag tayo mabuhat kay ila sadman. Kitang tanan nagpahibalo lang sa mga hinigugmang mipanaw nas kapunaw-punawan. Nganing adlaw sa kalag-kalag, kitang mga buhi sila gibisitahan. Kay kuno mas maayo na lang nga kita ang mubisita sa mga nangamatay kaysa sila unya ang mubisita kanato sa atong mga panimalay. Ako si Kuya Jimmy and this is day 1 of my vlogging journey.